Annyeonghaseyo! Uy, nakay mo dira? Yo, yo, yo! So, kumusta man mo dyan mga kahamis? Okay lang ba dala yung side? So, makita ninyo hyper na pag kaya kong baby si Orion karon. Kay, di ko nang butiki. Gabi iray karon. May gabi sa tanan. Or may yung adlaw gihapon. Kay, it's always a great day. Tama? So, shout out to sa akong 200k subscribers. Thank you so much! Yay! Just kidding. I wish. Hyper na po, baby. Unsang unod sa atong video or sa atong vlog karon. So, guys, ang unod sa atong vlog karon is common magud sa mga vloggers like us na mag room tour. So since wala pa man ko nakapabuhat og official na room tour, din mo atong buhaton karon. Ipakita na ko sa inyo kung sa sulod sa akong kwarto. So gusto ba mo? Kung gusto mo, tara, manunod sa kwarto. Kung di po mo gusto, subscribe lang yapon mo ha. Ayun lang mo tanong-tanaw lang diha. Hamis na dito. Tara. Okay, mga kahamis. Andam na ba mumusulod sa confession room? Na ta sa gateway sa confession room. So manulod na ta. Manulod na ta sa akong kwarto. Wala siyang susi. Tara! Tara! Taran! Sumod din siya akong kwarto, guys. Welcome, welcome! Welcome to my room. Lahat. Tandan makita ninyo diri mauna siya. Ang part sa kuwang kwarto. Okay, so magsugod ta sa pinakakilid. Okay. Sugod ta diri nakilid sa may sira. So, unsa man ang imong una nakita? Oh, may tama ka. So, yes. Dili ka buta. Congratulations. So, ref dyan na siya. So, basta naguna-una mo, dalawa po ni mo, ganong sa sulod man sa kwarto ni mo butang ang ref. Guys, dili na ingana nga istorya. Kay, di ba, ang tinuda na guys, namang with times na kailangan nato protektahan natong investment, di ba? Kay kung makumon maguni siya, mahitabo magud is dili tanan tao the same, 'di ba? Na ibang tao na di kabalo mo amping kay dili ilahang gamit. So, since nakigamit lang sila pa ang lami mo gamit og muguba. Pero I'm not saying it's the case. It's just that prevention is better than cure. Tama? Tama. So, yes, unsay makita ninyo diri. Naman makita ng mga ref magnet, Taiwan o Singapore, pero wala ko kadto din ang lugar, hinatag na siya. Ug nabud diri ako ang very first na remembrance since nag-work ko as a teacher or instructor sa private school. Since kini daw siya nga ref is katas ng private school job din siya. Tapos, unsa ni nasa ibabaw sa ref, guys? Kasi na-expect mo na lingua di gato na siya. Dili day, guys, ha? Ang sulod ani kay dog food because I love my baby. Alright. So, next is So, yes, guys. Gibutan po na ko siya dali because this is my very first award from the private school. Tapos siya yung rondolete. Same thing yapon guys. Ay mapag-expect na sulod na kay mo pa na siya. Dog food na po din na siya guys. Oh, by the way, second nakatas sa ako ang pag-work sa private school as an instructor is nakapalit ko og motor. So, muna siyang ako ang helmet. And napod na mga vitamins dira na akong kwintas. So, na coin purse, tambal. Mano siya mga sulod mga kaputang na si babaw rather. So di na kita magsig kure-kure kay arrange kay kung na tao guys. So sulod pa ba ta sa ref? Dili ta mutanaw dito sa ref. So wala na siya sulod guys actually basig na mo ipanghatag dira andam man kay kumadawat. Sige lang gud ihatag lang gud ninyo gud. Salamat.
Unsa rin na diri nga side? So na diri nga side is mo na yung nakabutang diri mga unlan, habol, since 'di ba? Kailangan nato na ihipos. Tapos i-explain ako later nganong nadira ang unlan ug ang habol. Tapos mo na siya akong drawer. So di na to kayo kuri-kurion na yung charger sa laptop, na yung mga DVD. Tapos na yung eyeglasses, kunting uban pa, tapos na mga uban mga spare nga unlan ug na ang uban sa nina pod. Tapos mo na siya akong box sa motor. Mo na siya butanganan og nabhunon. Mo na siya akong bata, si Orion. Tapos bintana ni siya diri. Sarado ng bintana. Sarado ang pintuan. May kumatok. Joke. Muna siya akong electric fan. Muna siya akong table diri sa kwarto. Napay ballpen, notebook, laptop. Tapos muna siya butangan ng bag. Kini mo nito butangan ng mga paraphernalia guys. So muna itong mga sikretong malupit diri. So na diri ito ang mga pampahamis. O sa uban pang gamit, pampahumot, baba, ilok, uban pang mga mananap. So nasa second sa tawag na layer. So na sa second is muna siya ko ang yearbook sa high school ug sa college. Ug nasa pinakailalom is mga basura. Kay hilig mo ko mag-collectag basura. Kaya mas ma-recycle pa na ako. Joke. Okay, another window na naman. So na kortina, window mo na lain pod. Okay, so sarado pod siya. Tapos taran! Muna siya highlight. So, muna niya akong lingkuran. So, very familiar na siya, guys, di ba? So, muna siya ang akuang sofa bed. So, at first look, siguro maglibog mo, kwarto ba dyan ni o sala? Pero, guys, kwarto din siya, guys. Minimalist mangod ko. So, di ba, mas makasave tawag space kung may nga na mga gamit atong panggamiton. Tapos, di ba, nabi ako yung ref dari, guys. Tapos, anyway, padayon ta, titig istorya. Kaya dito mahuman. So, makita ninyo, hinlo pa kayo nga area. Puhon, may lawas. Plano na ko butangan nag-painting niya, guys. Para, ayos-ayos po ba? Patong panglantaw na. For now, since kailangan na to goal settings, nakabutang din ako unsa akong mga goals. Din ako i-specify. Kaya kuwara to, sekreto na ako para dili siya masuhong. So, sorry, nagliki siya because of the lindo lens. Tapos, as part of the goal is dapat stay focused lang ko. So, makita niyo, #focus, motivate, fight, and survive. And nabutang na siya dira 1st of March 2020. So, before pa nag-COVID. Tapos, now we're down to almost the end of my room tour. So, muna siya akong basurahan diri, guys. So, makita niyo healthy akong ginakaon, no? Junk food. Just kidding. Saman, be. Gusto na ka magpipagdula sa ko, be? Gusto na juga. Jump naman juga. Kung saman, sleepy na ka. Kalibangon ka, saman. Love you. Alright, so muna siya akong sira, guys. Ako ang sira di ay. So, makita ninyo medyo dagag sabit-sabit. So, ituyo dyan na siya, guys. Actually, medyo na siya sabitanan, no? So, makita ninyo. Nadira ako ang tuwalya o mga kaisa pa lang nagamit na pantalon og short og jacket. So, yun nga, dapat magtipid ta kay COVID karon or nay kanang calamity na nagihitabo karon. So, kailangan magtipid. Alright, so that ends my room tour. Untag, nalipay po mo gamay sa inyong nakita, no? Okay. So, medyo gipanikot ko gamay pagtuyok-tuyok sa akong kwarto, guys. Anyway, unsa ang inyong favorite part? Was it katong intro? Tunga-tunga? Katong nato sulod sa kwarto? Or ang end part na nahuman nata sa atuang video? Just write your comment sa kini na video. So, we could also give us, or you could give me unsa imong suggestion about unsa tong next nga pabuang-buang na buhaton. Sa tips lang for a better life based sa akong experience, sa akong age karon. Don't forget to have an investment for yourself. Don't forget to have a savings.
Don't forget to have a goal settings because that's mo na siya pinaka-importante dyan. Kay kung wala kay goal sa imong kinabuhi, mura kag ingon pa sa akong papa, mura kag kanang naglakaw na walay padulngan, no? So kung naa kay goal, then kabalo ka asa ka padulong. So dili jud ka mawala. Bisag unsa pa may tabo sa imuha, nauna-una mo balik. Unsa gyud akong goal kani? Unsa gyud akong gusto hitabo sa akong kinabuhi? So mo na siya guys. Mo nang sikreto dira para maging successful ta. Tapos, di ba? Gusto ta mahimong hamis? Ikaw, gusto ba ka mahimong hamis? Dili. So, goal na nimo. So, dapat imong i-motivate imong sarili o mag-focus ka na goal para dili ka mawala. Alright? Agreed ka? So, daghang salamat sa pagtanaw karong gabi una sa akong video or karong adlaw. Untag namoy natun-an, bisag nagpabuang-buang rata diri, o amping ta permi. Love you. Stay hanis.